Hi, ladies and guys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa atong YouTube channel. Og karon, another confession na sad ang ako ang basahon para kaninyong tanan nga pwede ninyong paminawon wherever you are or whatever you are doing right now. Sa mga wala pa nakasubscribe, subscribe na palihog og palihog na lang pud kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og syempre, sa mga gusto nga magpa-shoutout, ayaw nyo i-skip ang ads. Bitaw, ipang comment lang na inyo ang mga reactions, opinions, and more. Kaya ito na siyang basahon every after na to magbasa og confession. Ug karon, ladies and guys, higala, igsoon, mga listeners, aniya na ang confession karon. I felt the world was ours for the taking when we fell into each other's eyes. You never doubt that we would make it if we tried. I promised I'd never break your heart, never leave you in the dark, and I said my love would be for all time. But that was back when you were mine. Ma-feel gihapon nako ang feeling unsa kanindot higugmaon sama sa paghigugma nimo nako. You are a wife material type of girl. Naay times na mura kag mama kay mga saba ka kung naa ko'y buhaton nga makadawat sa akoa. Nga dili nako ampingan akong kaugalingon. Nga usahay mulabi og ayo akong batasan. Pero mura pud ka og mama kung moamping nako. Pag magdaot ko, naa ka para tambalan ko. Dalaan ko nimo og paborito nako nga pagkaon para mukaon jud ko. Lutuan ko nimo sa akoang mga gusto nga sudan. Ikaw ang bae na mabilin sa balay. Dili uso sa imuha ang nightlife. Bisyo nimo? Kaon og movie marathon ra ta. Kaon og movie marathon ra tawon. Cartoons, action, comedy, og animated movies ra pa gyud imuhang ganahan. Di na ka ganahan og mga horror movies kay ingon ka nga nagkadugay, nagka-corny na si imuha. You love eating ice cream and teddy bears so much. And I love your childish side. Bilib pud ko nimo kay dili ka arte. Nga bisan naa mo'y kaya, dili mailhan sa imong attitude kay dili ka hilig og mga mahalon nga butang. Malipay na kay ka og street foods. Labi na jud ng kwek-kwek og isaw. Pag mga unta na, murag pakyaw na lang jud nimo ang baligya kay ganahan kay ka mukaon ana. Also, you never failed to make me feel special every single day. Gi-love ug gi-appreciate nimo tanan sa ako. Akong flaws, imperfections, ug unsa pa nga naa sa akoa. Gidawat nimo tanan ug gi-love ko nimo og tarong. Pero despite anang tanan, I broke your heart. I shattered you into pieces. I left without an acceptable reason. It's just one day you woke up and I left. I saw how the pain I gave you made you miserable. You suffered so much for so long. You chased me. You hold my hand. But I pushed you away. You fell. Tears streamed down in your face because you just lost someone that you cannot replace. Then you look at me with your sad eyes, begging for an explanation why I left. But I didn't say anything. The silence fills the air. Suddenly I spoke. Pag move on na lagi nako. Magduha na katuig tang bulag. Daghan pag mas maayo nako. Nga mas bagay sa imuha. Kalimti na tong promise na to sa una kay sa una ra to. Lahi na karon. Wala na to karon. You didn't say a single word. Na-shock ka sa akong gisulti. Gitutukan na ra jud ko nimo. Then suddenly, you wipe your tears and smiled at me. "Okay," ingon ka. Nitindog ka og nilakaw palayo sa akoa. I don't know what hit me pero natanga ko. Wala ako kasabot sa akong gibati. I can't explain. Then after a few months, you came back with your old self. You did not look miserable. You bloom like a beautiful flower. I can see your genuine smile again. Daghan na po'y na-amaze nimo, especially mga lalaki, kay versatile kay ka nga babae. Buotan pa jud kayo og angas kayo kagdating. Pero nabaguhan ko nimo. I was surprised kay manigarilyo na diay ka. Kusog na pud ka mo inom. Permiti ka makit-an sa mga imnanan. Despite ana, wala ka natakdan ana mga babae nga bitchy type. Imo kay inom lang, dili palabi. And then as time goes by, nagka-feel na ko og regret. Daghan kayo nag-ingon nako nga ideal daw kay kanila nga babae. Maka-attract daw imuhang kabuotan o kastig. Mao nang dili ka mabastos. Sige sila og ingon nga swerte daw kayo imuhang mauyab. Samot na ang makadayon nimo. Nagkadugay, it draws me back to the past. Nakaingon ko sa akong kaugalingon og she was once mine. Sure, times fly so much. I never saw you again. Dili na ka makita sa mga imnanan. Dili na kay ka mag-post og pictures. Seldom na lang. I admit, I missed you. Sobra. Then one day, I saw your post. You posted a picture of you together with a guy. Yes, gwapo siya. Makaingon ko na gwapo jud siya. But what caught my attention was your smile. You looked so happy sa picture. Genuine, to be precise. I felt something deep down in my heart. It was the pain and jealousy. That should be me. Mao na siya akong giingon paglantaw nako sa inyong pictures. As I read the comments, it doubled. No, it tripled the pain I felt. It took 2 weeks to decide what to do. Then I came up with a selfish plan. Yes, selfish na akong selfish. I sent you a message through Messenger saying I'll answer your question a long time ago. Surprisingly, he replied. You did not block me in your accounts, but I never expected the reply. The reply I received vanished my hope. Mingon ka nga no need to answer. Okay na ko ato. I realized that was the closure itself. You told me to move on, so I did. Thank you for opening my eyes. The pain you gave taught me a lesson. So okay na kayo ko. Despite anang reply, I tried to win you back. I tried reminiscing our relationship. But I failed. It really hurts being slapped by the truth that I cannot win you back anymore. That you belong to someone else. Sakit kay tong giingon nimo samtang gipadumdum nako nimo atong relasyon sa una. You told me nga, "Lagi, happy bitaw kay ta ato, no?" Pero it had an happy ending. But it's okay. Bawi raman gihapon kay I learned so many things. The best part is, I found my special someone. I asked you about him, tapos ningon ka nga, "I'm so in love with him. Siya ang tipo nga lalaki na kabalo mo respeto og babae. Dili siya manyak. Dili chick boy bisan duolonon og mga babae. Dili ko mabalaka jud niya kay siya mismo dili ganahan duol-duolon og babae. Katong di pa mi kaila jud, tapos nasagi nako siya sa sakyanan kay guot, ning sibog jud siya palayo sa ako ug dili siya halos mulantaw. Nahadlok pa jud ko kay feel nako na bad trip siya kay nasagi nako siya. Makita jud nimo sa iyaha nga nindot siya pagpadako. Dili siya dato pero maayo siya nga tao. Dili plastic or pakitang tao. Most of all, love kaayo ko niya. It hit me really hard. I don't know what to reply sa imong giingon. Ning type na lang ko og, "How, maayo kay ana siya." Tapos last nimong reply kay, "Lagi," with emoji nga nakasmile. Taningon ka nga sige na, kay manawag na siya. Gi-seen na lang dayon nako. Since then, we never talked again. But I can still see how happy you are with him. You two are happy with each other. Your relationship is private but not a secret. To the man who loved my ex more than I loved her, bye. Keep her. She's a keeper. Taas ko'y nagpasensya. Grabe na ako magpakumbaba. Luoran lang na siya pero grabe. Lami kay na mulambing, bay. Faithful kay na. Kabalo ko nga ikaw ray pinaka-perfect nga lalaki sa iyahang pananaw, bay. So dili ka maguol nga basin biyaan kaniya. Please, do not break her heart. Do not promise anything that you can't keep. She loves cuddles and holding hands. If you're mad, talk to her. Ayaw og katulog nga gaaway mo kay mag-uol na siya. You are very lucky to have her. To the girl I used to love, I'm glad to know that you are living your life happily. I hope he wouldn't do what I've done in the past. Until now, I still love you, but I want you to be happier. I want to see you smile knowing that I'll had to set you free. Thank you for everything. You are the best thing that I never had. I'm sorry for all the things I've done that caused you pain. Our love did not last forever. I guess we are never meant to be. Somebody that you used to love. Aris. Ladies and guys, usa na sad ka confession nga about sa nasa huli ang pagsisisi. Naa jud kanunay ang pagmahay sa ulahi. Mo nang never ever jud nga i-take for granted ng mga tao nga nahigugma sa inyo ha. Mga tao nga gipakita sa imuha kung unsa kaniya ka love. Kanang wala siya laing gibuhat kundi higugmaon lang ka, palipayon lang ka, ug kanunay nga naa sa imong kiliran. Never ever take for granted jud na ngay nga na mga tao. Kay mga for keeps na sila. Di ba? Swerte na jud kay ka kung makatunong kaging ana. Di ba? O karon, ladies and guys, atong pang basahon ninyo ang mga shoutouts, comments, and reactions and more. Saying hi kang Forcia Jill Bungo. Be strong, sender. I hope you will be okay, sender. Not now but soon. Keep praying. Gikan ni siya sa kuan ay sa confession nga nakuratan ko kay pagmata nako na siya'y kuyog nga laing laki. Medyo shocking kay ni siya nga confession. Kung wala pa mo nakapaminaw, paminawan eh. Hi kang Pinoy o katukat, laban lang kang Pretty Akira. Kawalay batasan, tawhana, makarma unta to. I see you there. Apil pod kang Jonalyn Duron, kang Rakiza Baring. I know it's hard, sender, but please know that we are praying for the justice you deserve. We may not know you personally, but please be strong. We are here to cheer you up. Hi to you there. Michelle Dumarog, hi to you there. Cheryl Sadaya, be strong and pray to God, sender. Gerald Castillo, kalami ba ibitay, patiwarik tawhana oy. Kung napay mas labaw pa sa demonyo, siya na jud. Joseph Furog, hi, kasalbahis ni tawhana ka. Og hi pod kang Josie Kagampang, ha, kuluyan ni mo, sender oy, be strong. Ay si May Aba, ingon siya nga wala ako'y laing masuldi kundi wala kay batas sa tawhana ka, wa kay kasing-kasing. The sender, please forgive yourself, gaba ray mo patay atong demonyuha siyang dako. Bitaw jud. Gay Intake, hi. Aida Lapura Mayol, hi to you there. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Og hantod sa sunod higayon na lang. Ako si Bay Gamay moingon og amping mo kanunay. Love ya.